Kakatawa ko yun. Ang atong pagkinabuhi sama kaniya na mabuti atong pagkinuwag uban sa pagangko guys Composer mo na si nanay, oh. Okay guys, natay composer din. Anto sa lang sining tanan ay bukyan sa Diyos atong Katawa ka. paglaban pasanan lang atong lanong sundan siya padayon ang pagtuo kaya Diyos balik Amen. Napa? padayon lang atong sundan siya padayon ang pagtuo Grabe nga lyrics na eh. kaya Diyos balik Okay, isa. Isa pa na eh. Hindi. Hindi. Huwag na kayo makamanang yan, usap.